Pagkatulot ng luha kay Romis Kalipay. Ya, kapasalamatan nga saan pa rin ingana itong Pangidaron mas mama daghan pagkatuwigan mo dangan sa kinabuhi. Ya, ugwag gani tan-aw na tong pitsura, gulang putos tong inang kay pangag na. Pero sige lang, okay na gyapon. Ang importante nga okay talay pagbuton hantod-santod mag-uban ta ba. Pero kay ang tao mintras may kinabuhi pa magkita pero kung wala na okay na gyapon. Bitaw no. Atong mahinumduman sa gagmay patag unsa ta pag-alimas tong ginikanan. Ya kita pod. Usa na pod ta ginikanan. Manginaot ko nga kanang ang atong pag-alimas tong mga anak, sama sa pag-alimas tong ginikanan. Ug gani ako usan ko ginikanan akong anak. Adi na lang ako isulti. Thank you so much, Miss ka o Mrs. Lorenza Martiki. Ang ikapat, mao si Arashintani Boko Palya Masya Minja sa JPO Philadelphia, Japan. Ang iyang business ane, wapa na siya ka mag-eskwela, ningkuha ni siya nursing aid. Ay, doctor na yung lahat daw. Maligaya mo. Ito ba may microphone yung baba? Isa ko muhatag sa kong regalo ha, kay magtagalog pa ko. Magandang tanghali sa lahat. Ako po si... Tagalogan, basa pa man. Ngalan ako nga di ko kumabasa. Talangan lang ako ha. Ako po ay... Imo na lang an. Dili ko. Imo na lang, imo na lang. Unya anong nyo hatag gabi eh. Ako tayo sa mga kawan. Kaya ano nga nang namilaw. Di ginaya ha. Kaya naay di basa. Kaya ako na. Ihatag ko na. Ulit ko lang na. Personal na yun akong isulti. Nga di po ko maulaw kay nampoy rayban. No, pero bisag ako ning angkon pero wala gi ko ani makahibalog unsa langit kay gikan gawas. Gawas na gikan. Ya ako ning ihatag ni Mama serving happy birthday ma. Oh. Jack dayon. Ay sara na naitawag among kinabuhi. Kami wa kami kaabot aning pangidarona. Ambot lang dagway og itugot sa Ginoo. Ako ang pangayo nga mag 50 lang ko mag-inani ko. Ayaw ay, adagi sa 100. Dili ko. Ay, wala na kay kusog igunit sa guna. Sao pa nimo pag-andam nga wala kay kusog. Nagpasalamat ko no nilang ni mama ni papa kay gikan sa among pagkagamay. Wa man po ko ka kuan gyud nga gipadaan mi ba. Ug unsay mga kalisod naapod sila. Grabe no sakitan ko ta. Pero kaagi po ni namo kay ako may mga anak po ko. Pero ipagayo po na ako nga akong mga anak masama po na namo ba nga bisag unsa kadaghan namo wala mi nagpapalay-balay bitaw nga kanang mga yung kaon. Bahala og ngayon sila nga sa may gilungan pati kahoy pagkaunto tikahoy na po may gani kay na kahoy. Kay ang among agian po sa kong mga bata. Pero magpasalamat ko nga sa ilang paningkamot. Hinabaw-labaw sila na magputan. Ug maora namin hapon. Happy birthday ma. Gam na hilang ko katawa. Wala ka to ang ikapat na igsoon no maning graduate sa atong kahoy. Pero sa Diyos, ang mga atong kahoy ron nawala na. Ibalik na ko si kalima. Pabili ng kamote. Nawala ang ating kahoy kaya nagamit ang tingkahoy nahurot na magkahilo. Akong tawagon ang ikalima si Salaybay na Obama. No complete address pero ang iyang business nag-company siya. Nag-eskwela sa ALS. Eskwela pa. Wala pa kapasar. Kay sakit ang tuhod. Maayong odto sa tanan no. Kamong tanan mga bisita, una sa tanan magpasalamat sa ako ninyo nga. Ning tan-aw
lingawan. Kay kamo makakita mo na mo, malingaw jud mo. Labi na mo makakita mo nako kay ako pangag naman ko kay God na malingaw jud mo nako kay puti naman ko pangaga. Ako di si Alice. Ang akong istorya aring akong kaoban. Kato ko ano to ba joke na to. Pero ang tinuod jud kanang ang una-una ginako ngalan Alice pero napagi pinakatinood pero di na ko niyo manugan. Ay, lagi siya. Alicia na na. Wala sa kanyo manugan. Nya ako ika-istorya dire. Jutayon na po nako ay kay unya na po ng uban. Ako ika-istorya ni mama. Ma, happy birthday na lang kayo ma. Dili na lang ta magkatawa na iron kay daghan unto kay ning katawa ganhina. Maora na. Bola, yung pala yung bulak, nalimtan mo di ay. Ako na lang ning ibalik aray. Number 6. Ako na lang po mutawag kay ang kaniya naman po number 6 mo istorya dire. Sige. Picture sa kay picture sa may ari akong inahan kay ako pangag